Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Alas 9:14 na minapagyapon mo sa Radyo Lampornas. 95.7 The Mellow Touch. Sa programang Bernie B Talks, Monday to Friday, alas 8 to alas 10 sa gabi. Sa mga naminaw sa radyo diha, kung team radyo mo, PM lang mo sa akong Facebook page, Bernie Bitok-Bitok. Kung asa man mo, kumusta man ang gabi, nagtuyok-tuyo, kung asa man mo dapit naminaw. Pag selfie daw mo be, kung asa mo ng radyo naminaw ron, kung sa radyo man mo. O siyempre, sa mga bago na mga members diri sa playback.tv, medyo dagan-dagan na ta. Salamat kayo. Thank you guys. Sa mga naminaw sa Spotify, sa Bitok-Bitok Podcast. Sa ilo, sa high delay kay among internet, dugay kayo maka-upload. Ito na po ang ating letter for tonight. Dear Councilor Bernie and Master Fofi, maayong adlaw kaninyong duha. Og nalipay ko nga nanapod mo ingani nga programa, yehe. Hooray. Nalipay man siya. Yehe. Nalipay kayo ko kay naan. Yehe. Nakabutang. Nako'y problema nga dugay na nakong ginadala. Ibilin. Dugay na nakong ginadala o naglibog yun ko kung unsaon ni pag-handle. Yes, siya. Payo kay na si handle. I have a cousin nga grabe ka stable ang ilang life. Siya pasabot, dato. Medyo dunahan, no? Ilang pamilya dato naatanan gusto nila og dali lang kayo makakuha o mga butang nga makapahapi nila. Kung kami hayra makakaon og lechon matag birthday, sila matag adlaw. Ginabahog lang nila sa ilang papi. Lechon karon bro tag 700 masyong kilo, grabe. Muna ko na manggaling fiesta birthday. Lechon rin akong kaunon. 700 ba na? No rice lang, no rice. Sometimes, dili nako malikayan nga magselos ko sa ilang status. Mangutana ko sa akong self, nga numan nga dili man ing ana among pamilya. Among mga ginikanan og akong mga igsuon naglisod gyud sa kinabuhi. Usahay gud mo baso na lang ko nga ano man sa mga igsuon ni mama, mga arangan man sila nganong kami perting lisura man. Usahay ako mga auntie ginasultian ko kay sa panahon daw nga gipa-eskwela akong mama, sige man daw bulakbol mo nang wala katiwas. Ay. Makasuya gyud sa tinud-anay lang. Recently, sakto na gyud ka, oh. na ako'y na-met.
Dito lang. Dito lang. Okay na recently. Recently, nakoy na met. Daot yapon na. Nakoy na meet nga older guy. Pero medyo creepy siya. Ano man, bukog siya tanan? He's been consistent sa iyang pag-court nako. Primero, yung ko nga undangin na kay lagi akong una-una older man siya nako. Ug hadlo kay tan-awon nga gasunod-sunod siya nako. Ano man, siyempre sa CR ba lang ni sunod-sunod di hadlok gyud na. Pero nausap tanan akong panlantaw sa diyang nagsugo na siya panghatag nako og mga regalo. Daya dito na. Mga regalo, mga bag-ong sinina. And recently, cellphone. Ako'y bag-ong cellphone. Nadugay ra na ako ning pangandoy, siya ra gyud nakahatag. iPhone 18. Ay, kasarap. 18? Ano ba? Og ingon pag yun siya nga kung sugto na ko siya, iya daw kung tagaan og luxury life. Why? Abi ko luxury na siya. Depende kung asa mo nag-eskwela. Okay. Private ng luxury. Honestly, murag naligaw na ko sa idea nga naay mohatag sa akong regalo. Nga murag kong nadato gamay bisan sa mga butang ra. Pero nahadlok ko at the same time kay murag. Basi unsay buhaton niya niini. Mahal na gud kaayo, di ba? Lagi. Naglibog ko karon, Councilor Bern, Master Poppy. Should I continue receiving gifts gikan niya bisan walay klaro ko kung sa iyang intensyon? Ha? Sure. Dilo kay klarong intensyon na naon sa kagon. Kung sa lugar manghatag ro siya og kanang cellphone kay kuan ni friends lang yun. Ana lang. Para lugar. Sa lugar siya kanang konsihal? Ana lugar. Sa lugar mo pirma lugar kag kanang business permit lugar ano madali ang negosyo. Or basi imong papa nasa Obo. Or kinahanglan na gyud ko muhawaan ni nga sitwasyon before mo complicate pa. Salamat kayo sa inyong tambag. Nagmamahal si Sheila. Sige nga kanito sa kantaw na bin. Pagkamingaw sa payag mga igala. Inyong tambag atong basahon sa pagbalik nato. Namina mo sa Radyo Lambornas 95.7 The Mellow Touch. Kanang linya bitong kamwat may. Mo kini mga linya dayon sa kanang bitong nisulod na sa bawal na pag-ibig. Ay. Tapos dili pa masap na. Pamahala na ba? Bahala na ni. Love na ko siya may. O pa sa nisulti nung nga iyang gisugot ba? Wala pa man diba? Barang iyara mang problema kay kaka-enjoy na siya receiving gifts. That's why medyo ang iyang letter sa sugod mo iyang gi-establish nga gakaselo siya ng dato yung mga agaw na gusto. So minto say sila vulnerable po yun sa ingani nga mga type ng mga tao ba nga mga taghatag ba. Kay like amino na nato nasa tay mga age ba yun mga edad ba nga kanang mabot kita sa edad na kanang yung ganan sa kita nga labi nag-teenager ka. Ganan ka ng mga butang nga imong gusto, unsay in karon, say fashion karon, mahatag sa imo ha. So eventually kanisang mga gortams, mga DOM mo sa ni ilahang kuan, burag straight na may kwarta. Ila edad sa lalaki?
Wa man gibutang. Niyon naman siya old. Old Kaya lang. kung old po bro, iyan veneration po ni, okay ra gyapon. Di ba? Panlata di ba? Anyway, so mo lagi na, lisod kayo kay, naigitay mga age gap na kanabang dali ra kita ma-attract og, like for example kanang naka sa college bro, di ba masuya kay kanang sa ato lang niya kay karon affordable naman kay ang college ba karon pwede na magmotor kay 18 na sila pwede na no. Sa unang biya di ba bigid na, di ba? Sa unang panahon ba samot na kung college ka lang kay barkada na si auto, bisa pa og dili na brand new pero auto lang nin kanang lain na ba ka kay bisag barkada lang ka feeling nimo ikaw puy tag-iya sa auto galansa ka magpark tambay-tambay. Sa una, high school pa lang na nagyapoy ka auto. Oo, na na lagi. Pero marag tago man na, di ba? Kay bawal man na kay di pa manggatagan og lisensya ra. Mga 17 siguro, third year high school. Sa una, parking ni ganito skit kay sa una, ang Marlboro. Kabulo ka ng Marlboro, di ba nga term? Kaya sa una, dagan pa mo na yung mga baka di sa una nga itigway. Sumura siyang Marlboro. Kaya lang, naguba na di nga tripping kay katong naay, remember mo itong kaso sa una nga na gang rape? Naitabo. Sa una ng mga panahon na, mga 90s pa na ata eh. Mga late 90s, siguro mga 98, I don't know. Yan na. So sa una, kung nakaisakyanan, di ka mag-parking. I don't know karong kung napamagyapoy ka parking diri sa kanang padulong rotonda. Sa una, kaya daghan mo pwede mag-parking diya. Pero ipagbawal naman siguro na ron. Rotonda? Padulong rotonda. Kanang Beles, padulong rotonda. Di ba sa una, daghan man diya kay naman to niyang decal sa una. Nawala naman ang decal. Wala na. Adri na. So ang dagang karon kanina gini sa Uptown. Uptown na. Dari na yung mag-abri kotse, tapos nataraw ka ng... Sa bridge din dito sa Balulang. Ay, oo, pero naman po, di ba, di naman po ito sa una last time nga na nag-away, tagiligsan niya. Di naman po ito. Nakita ko na niya kung anak, muni mo kawat sa auto ba? Kaya, kuhanin ka ng mga, saan nga bangko ka ng mga pang camping ng mga bangko. Camping chair. Ditra na yun, chill na yun. Oh! River Boy! River John! River John! Ispa siya! Mutingog mo laban! Bubarog! What's up, man? Chick, ayo niya. Pag-college mo yan. Ano auto diya? Yan. Uy, naibag ko ba si Yules? Yules ba ni? Yules. Been listening to Spotify first. Nakasapon sa inyo live pero late na due to work. Uy, sir! Taga-asa man ka, boss. Salamat kay boss. Okay. JP, napot si JP Igam. Magpakairo na lang ko. Magpakairo na lang daw sa, katong laging litsyon ng kinaon. Cassandra, good evening. Sheila, silang name. Opinion and advice. If wala jud kay plano mo atag chance sa tigs, undangin na. Pero if imo na getting to know stage, okay raman, i-set expectation lang per me ka na gift ra jud niha. Like kapalit. Bada? Wala ko kasabot sa fear na part. Tiguang man ka ha. Mudagan day ka dito ka Google. If interested ka, dili, old na siya yung gisulti, kay morag angkol ba talawon siguro, kasi nga na siguro, di ba? Pero kumbati pa ni mga, basing mga among edad na po din ni mga, or basing mga 45 na po din ni, kumbati pa. Maka Rico Blanco pa din eh. If interested ka, ipakilatis and feeling mo seryoso siya, ipavisit sa inyo para panitan ni Papa, correct? Na may masama if tig siya, if puro mo seryoso. Malay mo, hapit na ka ma-member sa mga kababayan na nakaahon sa kahirapan. Huy! Maura and good luck. Kuan ba? Si Sheila. Kuan siya ka ng, basin, ang iyang pagtanaw sa old is, lain naman kung kaya ang generation karon, di ba? 10 years is not too old na, pero kung naa siya sa mga bata pa kaya siya karon, old na kitanahon sa, pero pag abot sa una dito sa mga nanakas mga 30, dili naman na siya old ang 30 versus 40 ang imong partner. Dili pa. Basig old yun na kuan na. Padulo na magsaysinta siguro ni. Ba? Marami.
Again, ang atong letter sender nga si Sheila. Nga ang una niya nga problem is gaselo sa siyang mga relatives nga dato. Iyang mama di ay nagbulakbol so wala ka graduate mo nang burag mo'y nahimong nasisi siya no burag siya mo'y na blame nga mo nang anak na imong mama kay kuan manggod sa una manggod kay kuan man imong mama sa una manggod kay gipay-eskwela na wa man tinaro mo na unsa na diha so medyo burag lisod gid sila now nasa na meet nga older guy older guy basig kuan lang ni nga consistent consistent nga gahatag sa iya og mga regalo, cellphone, ana ba. Nagparamdam. So mo magini mga galawang DOM yun. Mo mga galawang kwanta kanira bang may nganing nga edad di kay siloso. Okay lang tagang kwarta sige pag-enjoy lang dito na kwarta de. Ay kabalaka kay na may kwarta dre. Ang importante nga mo lang kada de. Ana. Tao say pag ganang nanong di man ka nagpuyo sa hugaw kay nga boarding house nga pwede man ta magkuha og pad. Social na pad na. 5,000 man yang akong kuan ni. 5,000? Oh my goodness. It's so cheap. It's so cheap. Ang imong beauty pang condo, baby. Condo na. Condo na Sir Kirada. You know, you need to transfer to actually I have a new unit. Nakoy kinahanglan ba nakoy kuan diha? Nakoy condo unit. O dagang kay siya ko. Hindi maaari yan. Isang pandarara yan. Ay mong master pogi na naman. Ano din siya? Thank you kay Cool, ha? Cool. Grabe. Cool. Salamat, Lore. Kani mga galawan DOM, magining mga taga-taguguan. Nga balon na mga tag-regalo. Taga-tagong mga kuan. Mga galawan maginila ni. Pero kung single, anya? O sa bagay, wapo gisulti ba? Wapo gisulti diri nga minyo ba or something? Pero dudahan man gud gyapon Erp nga niabot na nga idara nya. Dato kay sanan niya single pagyapon na gyapoy pagdududa. Imo gyud ang pangutanon gid ngano pod gaduda siya. Kanang wa pa siya na minyo lugar ng imong old friend. Mangutana lang tana ko ba? Nganon sa imong edad wala pa man ka namin yun. Baluga, wa pa gyud ka na ako nakita. Karon pa gyud ka na ako nakita. Grabe kay ka, sa kagwapo nimo wala gyud lugar lain. Ako? Guwapo? Ikaw ba? Samo kay ka. Samo kay ka. Nabali. Ikaw ba? Kiligong man sa imo ana. Mabasa man sa nigkalit atong brief ana. Say, nagkatiter naman galing ka. Nagkatiter naman. Galison naman eh. It's katiter. Nga, kabulugab, 20 raman niya nga akong maintenance. 20 ra kabuk tablitas. Tapos kaning nga ning idara pag Erp, ay, lami ang feeling ani Erp, nagiging iskwilan, tas sundoon dayong ka. Yeah. Pero ang problema, liligid sakit dito sa unan, dito. Kung savior ka, dito sa DBP, dito sa DBP. Ay. Pero naka-raptor. Kuyaw. Oh. Uy, kisa to nagkuha sa imo. Di lagi makita, nagatinted lagi. Tapos, pag umanog sakay sa raptor, ay kabalo ko nga gigutom ka. So, mag-drive through sa ta. Yeah! Pag-drive sa ta, bisag dili maigo ang atong raptor dito sa drive-thru, no? Di ba? Kanang may anak, gid ba nga kanang nakay allowance. Di mo muna akong gikadlokan if nakay mga anak nga babae or nakay mga relatives na babae or suon nga babae ba? Tungod ba sa kalisod? Kana gid na mga age kanang masuya gid normal na siya ay dili mo kumayo na tanan but majority gid medyo masuya sabi kasi mga classmate nga ingani sila or ana so mo na tendency pag nay mo salo tapos ingana ang datingan mahanatag-hatag na dito na dayon mahimog yung vulnerable gid na sila sa kuan target. Kabalo ka ang dili man evil ang money. Pero the love of money,
the love of money is the root of all evil. Naagi na siya sa Bible ba? Unsa man ay pasabot ana nga First Timothy na siya. Tanaw na ninyo. Ang pasabot ana nga kana okay ra man gid kaayo no nga kanang malipay ta sa mga material things pero dili dapat nato i-value atong self tungod ana nga material thing. Kana bitang mo compromise na din ka kay mahal kayo ang gigasto sa imo. Murag mabalyo na nimo ang imong dignidad ato ba okay pwede ra nako ni iko na akong dignidad inoon gihatagan naman ko ning ana ba kumbaga dapat gyapon kay dignidad gyapon pero ang pinakamaayo mo gud ani Sheila namina ka Sheila ay sige kuande ay ay sige tabi diya unya na nang istorya ninyo sa inyong barkada Sheila kanang imong pagka medyo materialistic na karon tungod na siya sa imong kuan di ba pag-ambisyon nga makaing-anak ka puhon-puhon pero tanawa gani wala nimo pa ning kamuti ang mga butang-butang so kumbaga di gyapon kay na nimo mabalyo ginabalyo nimo in a way kay lain ang happiness pero kuan man gud gi hello no tingalan sa kamilog nawa kuan mo gud na Sheila kana bitong nagstorya mo gud gyapon na siya about nimo kung mapalit ba ka. Ano yan na ba? Mapalit ba ka? Pero ang iyang problema no, ka-enjoy na siya. Unsa na iyang buhato nga nang unsa man ka wala man daw intention. Kanang imo mo yung nga wala man intention as. Di ba ko may magatag-hatag kung wala may intention ninyo eh. Grabe sa gaya. As kanang imo hatag-hatag bisa dili pahatag sa ngalan lang nga kana lang daang bisa mag PM. Di lang sa tamabutan ng level ng hatag-hatag. Magsigig PM. Oh. Grabe sa kay mo kuan konsi uy kabalo ni biya kang mabot siya niingon gyud. Nagkuan ko. Yun kung gipadto dito din yan turo ko kay friendly biya ta. Kamo sa mga sis kamo mga girls yun. Please kung tan-aw ninyo wala nang ayon na. Sa ngalan nga gihulat-hulatan mo, sunduon mo kanang pangutanong ka asa ka nagunsa ka karon nga mga kana palandaan nga level alam na this. I-solve na lang na to na Erp. Inganin na lang. Kung namina ka Sheila. Ay, sige, istorya lagi di Sheila. Inganin na lang. Pag magkita mo, sunod, imo siyang prangkahan para may bawaan gyud. Unsa gyud imo intention sa ako? Ana ba nganong daghan kay kanahatagan ko di mo gingani. Grabe sa gayo wa ka nanguyab ka unsa man gyud imong kuan ani na ba kay gusto in return sa mga butang-butang? Kay maghubo na ko. Kagana din, actually, I treat you as my sister. Alaina sa gani mo, nagandam na biya ako og tibak. Nagmay. So, tama na. So, okay ron. Karon. Grabe sa di palungan na sa kabalo nga muna gina ang klaro. Di, lahi man ang uban nga babae, gusto mo yung istorya po. Kabalo na gud na siya good, kaya naman gud na yung mga pasulyap-sulyap, kunwari, patingin-tingin, ana. Pero, lahira magid tong ingon, mo bitan ang uban babae. Pag ingon pud mo nga nanguyab na day mo. Tingala pud. Bitaw ba sa bagay na bitan nga. Pero kabalo, pero sa ila gud common sense mo gud mga laki. Labi nang niabot na sa level nga hatag-hatag na, alam na this. Nya, usay mo gud feeling nimo na in love na siya sa imo pero naluoy ra gid siya sa imo gid tinuod. Kinakita niya ang iyang namatay nga igsuon sa imo. na wala na siya sister ba na namatay naman to yung sister nga kalit. Actually pareha mo gumugnaong sa akong anak. Ano man day ba? Nya munang anak akong pananaw sa imuha kay mura magulo. Nalitsi na giniron. Pero mas maayo man gud nga. Mapasalamaton ka sa imong mga nadawatan sa iya, di ba? Salamat ka, magpasalamat ka sa iya, pero ingnon gyud na nimo pod kung dili gyud pod ka ganahan, ganay kapalit. Ingnon nimo nga, uy, basin mag-expect kag something ha. Wabi ka na giingnan. Wabi ka giingnan nga maghatag ani. So, imo gyud ang panalipdan imong self diha. Kay kung di na nimo panalipdan imong self, i-accept na gyud ang turing sa imo nga makuan ra gyud ni siya. Pwede ra gyud siya or ang ako ra yung kwarta ang iyang habol ani. Makahunaw na siya ganahan ka. O di kung okay ka na, o di ka na. Para yun niya. Oo. Grabe ba kanang makaano lang or ba kanang usaon kanimo pag-train sa imong
pohon imong anak or imong sister nga dili sila malinlang sa hatag-hatag. Nga, labi na nga anak pag yung naitabo nga mura o na ba nga si tawag ani nga kuan siya kanang uhaw siya sa mga ingani nga klase nga butang. Paano kaya yan? Kani magud ang problema ana okay dihi magud ni nagroot sa kana bitong easy ra niya nakuha. Kabalo na biyata na kung kita na networking na mga nga easy ra kay nato makuha ang mga mga butang-butang, gambling easy ra kay nato makuha. Kana mga ba? So nabi tay mga dilema ana ang tao medyo gaka-attract gid ana, ka-attract ana. Kay mugawas manggod na diha nga masatisfy ang atong pagkatapulan. Kanang wala na ni effort ba? Wala na kita ni effort nakuha na din nato ba? Ano daw? Grabe sa ikaw. Ano napadulong man ta sa pagkatapulan ana? Kay tanawa ganin na sa lugar, wala lugar na choice ang mga buring. Wala lugar na sila choice. Nga pagkatapulan man na inaway nga. Ikaw karantao ikaw sa buring ang tawag. Buring. Mga bardot, mga bardot. Bardot. Mga bardot. Dili lang babae na pay lalaki mga kuan, di ba? Simple ra kayo nga kanang pakilo-kilo lang ka diha imong kagwapo ra imong puhunan diha then ana, di ba? Lain gid siya sa katilingban kabalo na ta nga medyo ginasalikway na sa katilingban nga ana nga style. Simple ra kay nimo makuha mga butang ana, gikuha nimo sa hold up, di ba? Simple ra kayo. Pero pangit siya nga paagi. Okay. So kana siya isa na siya sa mga red nga imong i-change sa imong self. Kita tanan na karon nga murag niingon nga uy dili day maayo ning kanang simple ra nato nakuha mas maayo day nga atong gipaningkamutan na atay mga nag-study ta. Studihan nato nga unsaon asa gibutang iyang pitaka ana. Studihan nato para daghan ta makuha nga kwarta pa. So atong kanon so unsa man Herb kanang mahangyo na siya last pa bisil iPhone na lang ta hayat na din siya munda. Di ba ang iyang pangutana na ato unsa man yun daw na nato ni ana di ba? Kay basin masayop siya unsa to? Undangon na nato. Ako na ba ning undangon kay basin sa to? Naglibong kinahanglan na gyud kumawa ani nga sitwasyon before ma-complicate pa. Ma-complicate. Ani na lang. Before ma-complicate, ayaw saghawa sa karon. Kay ngano, sayang po ang imong mahuthot. Example mo uno karon kay konsensya ka. Ani na lang. December dito na ka sa January. Sayang mo sa nimo ma-receive para sa karong December. Dili, wait lang. Ngani na lang. I-extend na to gamay. Dito ta sa February kay na may Valentine's. Sa February na lang. Sayang man. Oops, wait lang. Sa June na ta. Kaya na ba enrollment? Enrollment pa. Ipa-enroll sa enroll. Oops, magkuhan sa June. Ay napabayay ko Halloween. Pero nga ako lang babasin lang po Herb na nabaguhan siya kay tungkol sa age gap. Pero kung single naman silang duha, pure din naman. Single din na tapos pure. Pure sa sila kuan, pure sa intensyon. Single naman sa silang duha. Basin pwede ra sa kamo sa kay ka. Sasagay mo ka. Kuan sa kay mo. Basi kuan ra kay sabi sa negative thinker po kay sa. Lagi. Pero ako lang maniguro lang pod ka ngano lagi nganong kuan kay na tinod gid pud na mo gay tabuan Herb kita kay ko sa TikTok ana nga. Again na ato lang gibasihan nga dili minyo ang laki ha. Base niya ang ending na minyo day ang laki so medyo ay nada. Ayaw dili sa ta gusto pero kung tungod lang kay na scared lang siya sa iyang tungod kay edad lay gap adlok siya kay base di sila magkuan. Ayaw kabalaka niya. Dili before yun wala pa man sila nag-New Earth. So that means pwede pa niya ma-enjoy lagi, ma-extend pa na. Kung nanguyab lang yun siya, ano imong man i-stop nga parehan mo single, then mo man iyang way of showing his love. So sige lang, lang. So, wala, pero kung yun siya nga mo complicate, baka minyo. Lagi. Kasi minyo.
Mukomplicate Or ba? mas idaran pa siya kaysa yung papa, basin. Nara ba to nakita na ko sa TikTok nga dili uyunan sa parents tong lalaki nga ka-date sa babae. Sa restaurant bitaw nga gibidyuhan sila. Oh. Tingala siya kay dili siya Kay kung kana nga angle na ato, lahi na pa tong advice. Kung kana lang nga angle na imong kadlukan kay basi di madawat sa Yung parents kay idaran siya or layo ang age gap. Lahi na po na siya nga episode ugma na. Ha? Kay kung kana lahi po na tong kuan ana. Nabay atong migo nga Oy. di ba? Nga bata kayo iyang kuan tapos ang parents sa babae kuan manghud pa sa atong migo. Tama ba? Di ba? O imagine nimo kung kana lang Kabalo ang parents nga uyab. Pero okay kayo kay idol man sa parents ang atong migo. mao lang pod. Mao lang. Idol. Pero kung kung again, kung dili man day kung walay sabit ang lalaki, sagdi lang nga ayaw po sugta nga tungod lang kay di pa nimo love tungod lang sa regalo gisugot na po nimo sa ayaw po. Dungagi pa kanang igo-igo ka makatukod og butik ka. Aya ka mag-ano. Pero lisod kay na Erp, labi nag ang bright pod ang lalaki. Nga nabitaw maniguro pod ba? Oh, yeah. Iya ang titulo. Iya man gyapong titulo. Unsaon ta man, abi ni mag-imo na. Abi ni mag-imo na pero iya pang titulo kay wa man mo nagkasal. Okay, pag abot sa kwan gibawi tanan then kay kung ugma ang maghatag og letter kanina pong lalaki, ato sa sang advice nga ay paglawsi diha. Paniguro sa diha no sumsang ka. Before ka maniguro, mag-send sa og mga size 11 di og size 8.5 nga akong sapato sana. Ta kung manghatag ka sa babae, ang wala lang sa ihatag, ayan ang tuo. Ana, kung sa magyon ana, mura lang kag bayot ana. Hatag kag sapatos, wa pay liston. Dili, example ba? Seryoso kung ikaw po na kay kwarta, no? Dili po siguro dapat ka musugot na tungod lang sa imong kwarta, sugton ka. Pwede siya nga entry level nimo Erp. Pwede ka ni gamiton nimo nga ma-in love siya sa imo. Oo. Pwede kwarta para mapansin ko nimo or pwede mo siya gamiton. So, papadala ta ka sa nindot nga mga resort, restaurant, ana. Pero dapat ikaw sa eventually ma-in love na gid sa imong pagkatao kay tungod kay na ilan naman nimo nagamit nimo ng kwarta to ng resort. Imo na ni pela-ila imong kaugalingon kung unsa gyud ka, kinsa gyud ka, ana. Dapat ang kwarta reflection of your goodness pud ba nga may kay kamo provide, winner ka ana. Dili kay kwarta ka kay namana ra pud nimo sa imong papa. Nya nakuan ra pud or gikan sa mga sugal nimo diha, mga unsa baka na diha, dili pud maayo. Dapat imo ipakita sa iya nga maayo ka nga provider sa iyang pagka kung kinsa siya nga pagkababae nga imong mahimong asawa pohon. Ingon ni kay lagi nga nung kung mas magulang ang bae kaysa laki, mas lainan ubang tao pero kung mas mangod ang bae okay ra sa kadaghanan. Stereotype lang kayo gyud. Murag ato lang yun ang kon. Actually, kita raman sa gay nagkuhan anak nga, di ba nga nung, loy, sa mo mas kon. Mutaas gid ang kilay, di ba? Mutaas ang kilay sa upan. Because dili man siya normal. Anything that is not normal, dili gid kay or dili usual atong kakakita. Mo nang mayunta nga murag lain. Dili man open-minded tanan. Tama ka. Naman mi nga nagyapong mga kailan na mo nga klaro gid kayo nga kon pero eventually okay naman po. Tama pero ka. Dili na to makuha na tong selva nga bisag dili ta gusto nga manaway or something. Makapanaway ta sa ana, di ba? Oo. At least ma-suppress na to, dili na to ginastorya ba? Pero tama ka, tungod lagi kay kana nga sitwasyon murag dili siya murag mo'y naandan. Murag nga na ba mo nang sometime makareact gid ta nga murag di man ni usual bay kasagara magid ang lalaki man gyud dapat mo'y kuan ana man gyud. Gani. Talabi na kung klaro kayo gyud nga ang lalaki murag bata-bata pag yun din ang babae murag cougar. Pero gwapa gyapon kay kuan magami-kami kapta mo may drive sa kuan pa. Tada ko by Louis Vuitton naguna ang bag sa lawas. Excuse me. Asay mo gusto? Excuse me.
Pero kung example si Sheila medyo mudako na po di mong ulo kay feeling nimo gwapa kay gikastuhan kag ingana cellphone. Tama. Medyo kuan na i-assess na pud na imong self kay basin lahi na pud ba kanang ginakuan na gid kay nimo imong self mga ingana gid ko kagwapa kay iya gid kung kuan. What if mamatay na siya galit kay heart attack lagi kit gulang na. Simba ko. Sample lang. Wala na rin gahatag sa imo. Pagtanaw na nimo wala na gahatag. So mawala lugar imong balyo. Dili naman sa insurance herb. So salbar gyapon. Salbar na. Nahuman na. Nahurot na dahil nimong kuan kay wa pug ka nakabutang sa imong self ba nga katong iyang kwarta day nga ihatag atong phone day nga gihatag kay. Syempre naman ay deterioration, di ba? Di man tanan kwarta nga imong gi-invest. Wa man sad nimo negosyo kay mo lagi naggulat ra kag hatagan. Tama. Dapat karon lugar ba imong gi-invest niya so para at least kung iyang bawion na pakay mabilin sa imo dayon nga at least gi-invest man ako ni sa kapa. Correct. Kanang 4 years na gap, okay ra man oy. Para sa ako ang kuan siguro, para sa ako kay mga 15 to 20 kana mo'y dako. Kay bisag sa ako ang 10 murag okay pagaling gyapon na may. Okay pagani ang 10. Pero sometimes number gyapon na kay na may uban nga ang kanang yung kuan kay kanang ang attitude, the way siya magstorya kay murag na ko yung naingana nga ano. Kaya may uban nga bisag 2 years rega pero galangi lang gyapon. Pero lisod lang Earth manggod kung mas magulang ang babae kay mo lagi na ang conflict na dayon which is madominant gid ang babae. Dili na mao ang design lagi munang ma-conflict ang kuan. Tingalan mo nganong dili man gid magka-click ha. Kay because gusto man gid mo ana gid ang babae kay siya may magulang gawas gid iyang pagkananay ate ba. Which is dapat ang lalaki man gid nabay uban nga lalaki nga bisag bata kay sila gusto gyapon na sila mo lead gid ba. Gusto sila mo kuan gid nga ako sa mag-decide ani be. Ana ba kanang ma-feel bitaw nila nga lalaki sila? May galing sa akong asawa kay months raman among diferensya. January, February, March, April, May, June, July, August. Mga ano po day, mga 7 months. Pangutana daw siya, na ba siya yung mga instances nga gusto siya mo dominate? Gusto siya sa... Di na, mo gawas man sab. Kay, di ba, sa imo pang ingon, achiever siya. Mugawas yun. In a way, independent gyapon siya, gamay, di ba? Kay, marag, kuan ba na siya? Tama. Middle ba na siya? Middle? Dili, second. So, Sheila, dual ka option, no? If ang option is, hadlok lang ka kay Koan, kay tungod lang sa age gap, pero kung ulitaw man po noon siya, waman siya sabit, ikaw ang bukay sabit, di lang po siya nga mo na iyahang style sa pagpanguyab nimo. I think wala man say problema ana. Kana lagi kung gi-assume na mo nga walay sabit ng laki. Iba yung nagproblema lang ka kay layo ang age gap ninyo. Pero lahi na sa tong mayong kang baka nasay sabit, tapos bisag kabalo ka nga di maayo mo sulod ani nga relasyon kay nasay sabit but because kay nasay ginahatag ga problema lang kay murag mas guston pa nimo nga okay ra ni bahala na kamwat may na ni nalin taning linya nga kamwat may kay tungod kay nagdawat na sa kaan nga regalo na diya na sa medyo dili gyapon maayo. Di ba? Samot na Arp nga dito sige papuyo sa kuan hacienda niya. Kana ikaw lang. Tapos ang pet ninyo dili iro lion ang pet kuya. Giginan ka until makagraduate ka pwede ra pud kadanhi. Ana ba? Dili ana siya dili okay ra mo eskwela ka para di kay ka mahago palito na kung eskwelahan. Ana ka kuya. Grabe. Kuya kay mga igala. Ayan ang problema ay imong kuan tuition ha. Nya pwede ka makaparty-party dito. Hala. Party kay mga igala. Pila man ang kuan ana. Ay kabalakad pasar lagi ka. Kay akong gitawagan nimong maestro mag-tour sila sa Japan for 5 days. All expense paid. Kuya. Just tell me unsa imong mga problema dito. Kinsay mo balakid. Grabe. Kuya kay may.
Busa ayaw na kakuan. Ayaw na kabalaka dia, ha? Sa may mong gusto nimo nga ang kanang eskwelahan iabay pag diri sa tong balay sa man. Balay? Kay ipalift na to na. Look. Kuya. Gusto ka mo hapit sa kwan before ka muli sa balay, gusto ka mo hapit sa mall sa. O sige, abay na tong SM diretso din eh. Oh, ana, abay na to. Eskwelahan SM atong balay, ana. Para pagtabok nimo nagi ka sa mall agi. Oh. Kuya. Oh, saman, larga time pa. Ikaw diha wala na pakpak na imong kwan diha. Ihi na ka diretso diha. Pakpak na imong lips sa ubos. Grabe gilo na kagwapa gilo na siya. Grabe gilo sa kagwapa. Usa mo na sa precious na siya. Oy, gakaitabo na siya sa mga princess ba, mga monarchy. Inga nagkakaitabo na siya. I'm sure. Bobo. Kanang gwapa kay ang princess unya kay ang king katubit ang prince nga murag minyo kay kuan ba gid na sa family nga kuan nang dugang na siya sa ilang ari-arian, di ba? Kay kung makuha na niya bayran na dowry ang iyang bata, di ba? Ang iyang daughter bayran niya dako kay tanan. O di maisa na din nilang kingdom. Umo man na iyang mga lalaki. Tama. Grabe sa kay nagagwapa. Pero ang kanang kagwapa mo, labay raman ang gihapon. Mao gani, di ba? So kung imo nang hatagan og value sa kwarta, unya what if, no? What if di na ka magwapa day? That means sinsilyo na lang yung iatag day. Ayo butangi og value. Ang imong yung dignidad, ang imong personality, ang imong kwan ba? Ako ingani akong kwan. Wala, mukos power gyud gihapon na may gala ka ng ay Jesus, Ginoo. Sumora to. Thank you guys. Dan salamat sa inyong tanan. Thank you. Salamat. Salamat kayo. Kung gusto mo muhatag og inyong mga istorya, mga pangutana og mga kanang gusto mong advice, counselorbernie@gmail.com palihog. Dito Pakisend na lang dahil dito ha. Kaya salamat namin mo sa Radyo Lampornas 95.7. Ito po ang Bernie Bitox. Kauban si Bernie Bitok and Master Poppy. See you tomorrow. Bye. Bye.